ang Cebuano version sa Maalaala Mo Kaya. The last time nga ato nagikanta, pandemic time. Attorney, no? Pandemic time. Karon pa ni mabalik og kanta sa DXMU FM. Busa, paminawa ang... Pang-crisis day na. Ay, oo, pang-crisis. Pang-crisis man din nga kanta. Di ay, kay crisis naman po ron. Tinuod, ang title ni ini, Timaan sa Gugma. Yes. Yes. Second bit ka no? Ayan, C.